Pasado alas 2 sa hapon kaganiha, formal na nga giablihan sa lokal nga gobyerno sa Davao City alang sa mga mag-uuma og traders ang Davao Food Terminal Complex nga nahimutang sa Barangay Dalyao, Turil District. Sa Davao Food Terminal Complex na unya, bagsakanan sa tanang abot sa umahan gikan sa bukid ug mga kasikbit nga probinsya. Dakong tabang kini alang sa mga mag-uuma ug negosyante nga makapamaligya sa ilang mga produkto. Sumala ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nga usa sa tumong sa complex nga matabangan ang mga mag-uuma ug masiguro ang food security sa syudad. Ang purpose kinani DFTC nato is ultimately to, if not reduce the prices of food, regulate, hindi na unta usaka pa. So patagano na nato, pinakauna man is Davao, ang importante nako, kung permitin akong ginaingon, bisag sa ako ang mga karaman, kamo may mugamit yun na rin. Pag na may problema, kung na may tanaw ninyo at kinanglang mga kausapan ng buhaton para sa aning facility nato, ipaabot yun ninyo sa mga, communicate yun mo sa mga sa gobyerno para matarong nato, para mapadagan nato maayo ng Davao Food Terminal Complex nato. Ugaling malampuson ang Davao Food Terminal Complex, plano sa lokal nga gobyerno nga magdugang og susamang pasilidad. Kaabag sa lokal nga gobyerno ang City Agriculturist Office sa inisyatibo sa pagmuntar sa pasilidad. Today marks the opening of our Davao Food Terminal Complex, a facility wherein wholesale trading of fruits and vegetables happen. Our farmers in Davao region, especially Davao City, may now have the right venue to market their produce collectively, direct to the right leaders, their heroes, processors, and even to institutional markets. Our farmer associations and agri-cooperatives may now start consolidating the produce of their members and bring it here for wholesale trading. Ang pag-abli sa pasilidad gikalipay sa mga negosyante, sanglit alang nila makaplastar na sila og tarong sa ilang mga baligyang produkto sama sa mga gulay ug mga lagutmon. Dako gini sir kay murag kuan man ni sa gobyerno god sa lokal nga panggamanan murag tabang gini sa kuan kay murag di kayo mahal ang kuan baka ang kini nga pisto gani niya. Makatabang gini kay ang kuan god private mahal naman kay god ang ilang ang pisto sa mga kuan kagulay. Pasalamat nga dool na nanay ka-displayhan sa mga produkto sa UMA. Makita sab sulod sa Davao Food Terminal ang upat ka mga dagkong food storage diin pwedeng mapunduhan og mga produkto aron dili mga lata o galing dili mahurot og baligya. Naglaom ang gobyerno nga maatiman sa mga mag-uuma og negosyante ang pasilidad. Ang Davao Food Terminal usa ka wholesale facility alang sa mga prutas ug gulay sa Davao City nga natukod pinaagi sa City Ordinance number 0823-21 Series of 2021. 70 million pesos ang gigahing pondo sa Department of Agriculture pinaagi sa Regional Field Office 11 aron matukod ang pasilidad. Ang City Agriculturist's Office ug City Economic Enterprise ang gitahasan sa LGU nga magdumala ug magmintina sa Davao Food Terminal Complex. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.